Paglaan gisaan sa Diyos. Sa Ezekiel 17:22 hangtod 24. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, ako mismo nakuhag sa linsing sa kinatumyang bahin sa Sipro. Kung itanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mana nga kini og mamunga og mahimo kining matahom nga sipro. Magpuyo sa ilawang niini ang tanang matang sa mga magsalandong sa mga sanga, magsalaat ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako ang Ginoo. Maoy magpatuloy sa habog nga kahoy o mapataas sa mabot nga kahoy. Ako'y mapalaya sa lunghang kahoy o mapalambo sa kanyang sa laya ng kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti niini ug tumanong ko kayod kini. Salamat sa mensahe. Thank you, Lord.